Uy, ngano man as mama? Gigasaban lagi na niya si papa. Ngano ka, no? Unsa? Mao day sakit kay Suko man kayo na si mama. Klaro kayo, nag-away na sad na silang duha ba? Unya si papa, gikan pa na natog. Ngano ka, no? Wala ba ka na naalim mo ngawan si papa, no? Gikan pa man na siya tog. Unya suko pa kay si mama. Unsa gyud kay problema ani nila? Adtuon ako, bi, magmaritis ko, bi. Oh, lamia sa kong tulog eh. Oh, nya gadam go pagyud ko. Kuyawas kong damgo eh. Akong damgo nga. Nahagbang kuno ko sa pangpang. Oh my god. Unya, may gali kay nakagunit ko sagbot. Sus, ka eh. Ngano ka pa? Oh, kuanak ba? Kanang lami kay kong tulog gabi inak. Oh my god. Kibaw ka. Gadam ko kuna. Nindot talaga sundam ko na gab. Purting nindot na kuyaw ba? Kanang pagdam ko na ko, nahagbang ko na ko sa pangpang. Oh my god. Sus, magali kay nalibot kong balibo. Hindi, kagunit ko sagbot. Sus, pagkuan ako. Gunitan ako sakbot. Ha, unsa pa? Mao na imong damgo pa. Unya, pagkahuman nato pa. Hagay! Isa! Mao di perti sa kita sa akong bulbul. Kaya imo ding gilabnot gabiin. Kaya imo ding gilabnot gabiin. Ano nga ditong bulbul day? Ito nakuptan? Agay! Oh, nagtuo ko magdamgurat to. Matinood eh. Matinood eh.